mga suki, barato ra kayo na ako ang tinda. Nakahilmit mga suki, di atay pahumot, o di atay magising, o di atay powerbank. O di apoy mga t-shirt mga suki, barato ra kayo mga suki. Halido na kayo mga suki, di atay pahumot. Iyong mga uyab ka, uyaban ni mga suki, modood sa inyo mga suki. Kaya tumudaling mga pahumot, o galing mga gising mga pahumot. Doon mga pusing doon ba? Mga pahumot, mga kising, sipon, orgo. Doon tayo mga suki. Halina doon na kayo mga suki. Halina doon na kayo mga suki. Ano wa ba mani mananuul ako? Ano wa ba mani sila nanuul? Sige naman sila agi-agi. Halina mga suki. Barato na kaya ako kita. Di ba na kumitin? O dati mga ba? Ako na, kulit, buwan sa sultan. Hali na mga suki, doon na kayo mga suki. Diyaga na nga pagpuhod. O suki, hali mga suki, hali suki. Saan na yung balik niya, boss? Ganida ako'y ba suki, amay kami kasi mga kauyaban mga suki. Kung saan man eh, biuin? Dili, pangapahumuti yung suki. Ha? Pahumut tayo na suki. Pahuman? Bili lang po. Pahumut tayo na suki. Pahumut tayo na. Simuta na. Kani, unsa man eh? Ano siya, mga lead o ganin ko sa cellphone gihapon na suki. Cellphone eh. Oh, cellphone ba? Humut kayo suki. Oh. Kauyab ka ron ka. Kani, pila man eh? Ano siya po suki. Tagwa na suki. Tag 200 na suki. Bahala niyo eh. Kani, berto-bertuan eh. Kani suki. Kahit kani siya suki. Natagwa na siya. Pahumut na to. Tagwa na siya. Tagwa na siya. Na, mahala. Kani, pila man eh? Helmet. Naatay helmet suki. Tag 1,000 na ni suki. Mahala, baligyan ni mo eh. Naatay t-shirt. Pila man ah? Tagwa ni suki. Tag 50 t-shirt. Mahala, mo tagjis na. Tag 10. Oh, Ala, ay tag 10 suki. Ay ba suki. Tag 10 na suki. Karang bas, tagjis na. Tag 10 ng bas. Sugot ka ma. Hugaw kayo sako, tag 5 na. Tag 5. Ana ay bas. Ana ay sako suki. Iyabong niya ang bas. Sako na lang, way bas. Oh, bas suki. Ari ko eh. Ha? Reklaro man tinda na mo yung kani, mahal kayo. Ano sa hugaw kayo. Saan mo tinda eh? Barato rin ako suki. Uy, hindi ako suki. Ari kong balik. Di ko balik na. Di ka palit suki. Dili ko, dili. Di ka palit. Kung saan naman niya akong tinda ron. Wala naman mahal. Wala naman mapalitan eh. Sus, dili naman sila mapalit sa kong paninda. Sulod na yung mga ron. O suki, ali suki. Di ako palit ya. Di ako ipahumot din eh. Pahumot. Sige nga niya mo pahumot. Humot tayo na. Ako, nila na. Nili na lang na suki. Pahumot na suki. Kaya mahalayan ko. Buhay mo babae mo suki. Buhay mo babae mo suki. Bukan mo suki. Mabaho, saan eh? Sa cellphone gihapon na suki. Cellphone eh? Oo, dili na cellphone suki. Kung kuha na sa cellphone. Kuha na sa cellphone suki. Wig ya. Wig suki. Bino ang manay mo suki. Oh, huwag kay wig. Wig? Ayo suki. Kay mura man kung mo kung gisawig suki. Wig ba akong pangita? Wig naman ba ako upaw na suki. Wala, wig akong pangita. Wag mo na. Di ako yung suki. Di ako helmet suki. Hindi ka makakita. Wig ako ka, wig. Eh, di na ko eh. Di mong palitan na eh. Ikaw mo palit suki. Klaro na yung tinda niya. Unsa naman yung mga tao karon ganing baligya ag helmet wig may pangitaon. Naunsa naman yung mga tao karon. Unsa naman yung buwan? Unsa naman tao ni? Halina, babalit na ka mo sa akong tinda. Halina. Di aray, kusupan ako, di aray. Baligya. Kaman yun. Yata helmet. Yata pahumot. Halina. Humot kayo. Okay na kayo. Suki. Balik na suki. Siya mo yung magtitinda ki? Di atay tinda suki. Di atay helmet. Di atay t-shirt. Di atay pahumot. Pagukod sa imong... Saan na siya? Powerbank? Powerbank. Kani siya? Kung kising na sa cellphone suki. Kanalutan nga sa cellphone ko suki. Okay. Barato na sila tragi. Okay, barato. Pila man italan? Di mo pakyawon suki. Oh! Akala nindog na suki. Pakyawon. Kaya ako tre.
Nasuki pa. Kani ki, imo gibaligya. Oh, kung saan mo nasuki? Wa ni gibaligya sa mga tao gamit ni mo. Lalo man suki. Oh. Imo sinina. Ugaw na kayo. Ano kung naman sa nila? Sulog na. Sulong Oh. Tanaw nyo balay kani gamita. Ano kung balay suki? Ikaw ni maho na kang oranggutan kani pahumot. Pamuragutan suki. Oh. Kabaw lagi ka suki. Oh, humota ni mo. Oh. Humota ka. Pumunta ko suki. Kani, wam kay cellphone aw. Kani bala. Oh. Kani sa ni. Wala suki. Para cellphone na suki. Ah, masayo ki. Suki. Wa man kay motor. Mag-himit na lang para di makita imong upaw. Ay, hey,